balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong ila-ilahon kining lain nga nagsulbong nga Bisaya nga talento mga kapuso sa natad sa rap o flip top. Atong ililahon siya makauban nato sa programa si Range. Good morning. Good morning, sir. Good morning, sir. Daghan kay salamat sir sa pag-uban kanamo karong buntaga. Daghan siya mangutana sir nganong Range ang tawag nimo sir. Nag-range ko kay nakoy tropa ng kauban sa una, unya sniper yang name. So, mag-range ko kay kauban mo mi. So, di ba? Muna na range ko sir. Para sa atong mga viewers nagtan-aw karon sir Range, unsa maning flip top? Ang flip top, sir, is the first and largest professional kanang rap battle diri sa Pinas. And then founded by Alaric Yuson, known as Enigma in 2010. And then gipromote ani sir kay ang Pinoy hip hop. Yeah, mao na siya sir. Unsa kalisod, unsa kasayon ang pagkat-on og flip top o pag-rap sa Range? Lisod siya kay mabuang kag mga 1 month kay mag-prepare man miya na sir, so mura kag buang sige tanaw sa amin na need ka maglakaw-lakaw ka, need ka mo kuan para ma-memorize kay 1 month preparation na sir. With the help of flip top, I can address my concern and express my all thoughts, especially sa mga pangitabo nga wala ko nauyunan, ug sa mga nauyunan nako sa mga binuhatan sa mga tao nga di maayo og angay usbon. Ning higayuna sa Range, pwede ka namong ipa-impromptu og pa-rap alang sa atong viewers karon nga nagtan-aw ni atong programa GMA Regional TV Live. Of course, matag buntag basig do na kay madalit or mahatag kanila nga di i-rap ko na ni atong programa karon. Range in the house yo. Pangita akong page dayon hit and like. Kulbaan ko gamay ron sa GMA Regional TV Live. Syempre first time maong hustle hard lang day and night abante bisag lisod ana ra gid na atong life. Yeah, peace and love. What's next for you unsa may mga angayang atangan gikan kanimo? Daghan mo atangan nako, mga music videos na mga bag-o. Syempre bag-o lang na-release akong Sorry Mapa nga music video sa YouTube and then sa Facebook, and salamat sa tanan ni suporta na ako since day one. Grabe, solid gyud. Salamat sa mga Bisaya. Labi na sa mga batan-on nga nagtan-aw nato karon nga interesado kayo sa pag-rap, mga batang gamay pa lang gani, murag ganahan na kayo ini. Unsa may imong gusto ipaambit nila nga mensahe? Samtang buhi pa na ay pag-asa, kaya ang Ginoo di na paasa. Timanin ninyo nga di na mo hatag og problema basta di nato makaya. Abante lang para muasinso ka sa kada. Di kung sa sala, kung sa jeep di ka hunungan, padayon ra gyapon sa pagpara. Yeah. All right, with this, magpasalamat migda ko Range sa pag-uban kanamo karong buntaga. Salamat sab sa pagpaambit sa imong talento sa atong mga kapuso diha. Mga kapuso ang of course proud Bisdak nga rapper si Range. Salamat. Salamat Sir Nick. Thank you so much sa pagkuha na ko dire. Salamat. Yeah, abante Bisaya. Bisdak. Thank you.